pangutan na. So ni ata, padayon ta maigana sa tuig suon nga tulumanon iniwara tas passing da. Sa ato siguro nga kaimanan mo na salamatan ni balik na. Okay, boy no. Atong tagaan ka po niya iso nga nangawala, balik ra mo tanaw na. Makita ang mga po na, no. So, dati iksoon sa ato usap nga mga pagtubag sa pangutana, panapati basaon diri, maing gabi ni Brad, John, greet ko ni Nining Mahinay o ni Daday, Babanto, o ni Inday Lalimos, salamat sa pagbasa, gikan to ni Amy Perotso, o nga walay paglubat nga naminaw, bitaw, ato nang taga ag pagtagad, no. Okay. Niyata sa pagtubag, no, sa mga pangutana, mga kaigsoonan, matod pa diri, gikan sa 3403. Nag-iingon diri nga, Brad, nag-ingon ka nga isira ang salbisyon. Tuo lang dayo naapod sa episo. Ang ipasabot na nag-ingon daw ko nga sayon ra. Sayon dito. Sayon ako. Wala ba ibayad? Roma 5:23, walay bayad ang kaluwasan. Kaya kanagong lisod ka nang mabayad na ta. Na wala man ibayad. So kaya wala may bayad, pwede gin sayo na. O sayo na. Ikaduha, ang requirement sa kaluwasan, sayo po. Nga naman, kaya requirement sa kaluwasan o requirement sa kinabuhin dayon, no, ako yung mga bayad. Sagit, kang Kristong tubag sa pangutana. O sa ibuhaton na ko para makapanunod sa kinibig dahil, ingos Kristo, tumanang sugo. Na, pangutana karon. Ang pagtumag sugo, wala mo ginibero nun. Ang naadi ay bero nun, katulad maging mulapas balaod. So, sayon kayo. O niya, sa imong gibasang versikulo Juan 3:16, Episodos 8:9, nagiingon niya, nga kay gugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo niya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sayo nagyapon mutuo lang kas Ginoo, ayaw lang tuog yawa. Kay kung mutuo tag yawa di kita maluwas, pero mutuo tag Ginoo luwas kita. Ngano man bersikulo magina, bersikulo man na di mo na pwede atong supakon. Sa to pa requirements, mutuo magsugo unya mutuos Ginoo. Na pailain 1:5:39, kamo nagasusi sa balaang kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini, makabaton kamo sa kinabuhing dayon. Kining pagduon ng Biblia di maginis lisod sayon ramani ngano sayon da, kay kundi mo isuon kabalo mo uka ba na naaman ko. Tawag ka lang ko niya katuluan na mo unsaon ang unsay naas Biblia. Kaya narabing yung hospital ay 1:3 nga bulahan o ang tao nga nagabasa sa pulong sa propesya, bulahan to nagpatalinghog, bulahan to nagtuman, kaya ang panahon duol na. Muna may galang nga, sayon ra yun. Sayon ra, sunod. Pagtuon na po. Episodos 2:8, tungod sa grasya kamo naluwas na, pinaagi sa pagtuo. Na, kanang pagtuo, bantayanan. Kaya usahay magod, may nga nang uban nga brand, wala na roy na pulo kasugo, pagtuo na lang. Ang pangutana ay, unsa man yung pagtuuha ang dapat natong batunan. Kung narika sa Ibrahim 11:5, si Enoch gilalin sa langit. Unsa may hinungdan, pagtuo to? Tungod sa pagtuo, si Enoch gilalin sa langit, aron dili sa mga katagamtam o kamatayon. Apan sa wala pa siya kuha, gipanghimatud-an nga si Enoch na kapahimuot sa Ginoo. Sa ato pakatong pagtuo nga mahimuot ang Ginoo. O sa ibuhaton nga tao na pagtuo nga mahimuot ang Ginoo, to magsugo. Tungod kay ang kauban sa pagtuo nga giginahanglan sa Dios katong pagtuo nga adunay balaod. Ayaw tong pagtuo nga dili mo to magsugo kay pagtuo mo na siyawa. Kanang pagtuo nga way bandig sugo, pagtuo na siyawa. Pero pagtuo ganyan nga nai sugo, pagtuo na si Ginoo mo, na gusto si Ginoo. Roma 3:31, gibungkag ba na to ang kasuguan tungo sa mga pagtuo, wala gayon. Hinonua, gipabarug na to ang kasuguan. Tanawara. Ang kasuguan tungo sa pagtuo, ato nang gipatindog, ato nang gipaligun. Ang uban lahi man, tungo sa pagtuo, nahuyang ng balaod.
Ito dulo pagani nga wanay na pulo kasugod pagtuon na lang. Kanang gitawag isusayon ta na. Mo nang uban kun sa akong giingon nga sayon ang pagkaluwasan napagilaing sayon. O sa maning laing sayon katong miingon na gyud nga tuon na lang mos Ginoo. Ayaw na magtuo magsugo na pulo. Ha, grabe gyud na sayon na. Sayon na apan di gina para sa langit nang balaura. Di gina para sa langit nang waliha. Mao nay wali para sa impierno. Ngano man igo na kang mutuo. Nya di na kamuto magsugo, na delikado baya na, mga kaigsuna. Delikado na. Nganong delikado na, kay mismo gani si Kristo nagrekomendar sa mga sugo, sa napulo kasugo, kung ang tao gusto mo atog langit. Iyan ang isulti. Nan, karo kay isulti man yan ha. Matod pa niya igsuon sa Matthew 5:17-18. Sa ingon niya, ayaw mo gunahunang amiani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Miani ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuma niini. Kay sulti ano ka mga samta magalungtad pang langit ug yuta walay sa iluan sa kasuguan bisan lang usa ka tulpok o kurnit hangtod ang tanan matuman. Og bisan kinsa nga magapahuyag ni ninjutay nga mga sugo pagaisipon nga labing iwit dito sa generas langit aban bisan kinsa nga magatudlo o magatuman niini pagaisipon nga labing dako dito sa ginharian sa langit. Kana mo na sulting Kristo. Kon ari po ka sa sulti ni Isayas kulba gyapon Isayas 8:20 ngadto sa kasuguan o sa pagpanghimatuod kung sila dili mo sulti sumala nini mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila nindot ng bersikulo ay son dagan maigo na basta ato na ganing iwaling wa anay balaod ato na ganing iwaling wa anay napulo kasugo matod pag Isayas wala gyud moy kabuntagon ni anang waliha. Kung mutuman mo siyang wali, samot po, duha po'y kabuntagon. Ngit-ngit pas alkitra itong pas anoos. Kana, okay, kabuntagon. Okay. So, sunod, akong balikon ha. Akong numero 0906-8865-721. Smart number na to 0907-046-7709. Alang sa inyo usap nga mga pangutana. Okay. Now, ni Adri Lainig sa greetings. Good evening, Brad. Greet na ko si Pari Marcelo uban iya pinanggang asawa Neria Villasorda uban sa iya usab ng mga anak na mati kanunay timbangan sa katarungan Lando Maribaw o ni Turning Sarti uban po uban sa iya sa pamilya o ni Mads Ipi o Juanito Plantar. Salamat sa pagbasa way sa payan gikan to ni Sister Cora de la Cruz. No, nga bago po sa mga bautismuhan igsoon, sumala po sa programa sa radyo o sa po sila nga nahimo nga mga gitawag o kauban sa ato na nga pagtuo. Okay, so salamat kayo, no? Okay. Sunod, atong tagaan o pagtagad, ani ay mga ayo o radyo daw, ayo radyo, atong tagaan ha. O, tagaan, tag-radyo, ni mga ayo. Okay, adlaw, mabuntag, maayo mani, basig pailis na ni radyo ha, brad. Oh, brother Lito Agbon, ugma, tagaan na kag-radyo na ko, handan taga na kag-radyo niya. Para, basig ka na yung radyo niya, Old Testament na na. Mura mag-silpon ba? Old Testament, muahatag ka, patay. Oh, so ato ng pulihan, brad, ugma, brother Lito. Mo anak ko di sa inyong balay ugma kay madaha ko ni mo radyo para kapaminaw kas klarong pagpaminaw no o klarong pagpaminaw mga kaigsuonan. So ang tagaan po na ko katulad po mga dili igsuon Adventista ha okay aron po magabati po sila sa programa sa timbangan. Okay, salamat kayo. Sunod niya pa ilain nga pangutana igsuon. So akong balikon ha kung magisugot ng kaluwasan sa yun ra nganong sayon na wala kuy bayad. Oh, kanang pulong nga lisod-lisod na to, ato na ginuhunang lisod, apan sayon ra. Okay. Bintahon ta ko niingon ng Ginoo nga ang kaluwasan, bayad mo 20,000, pwede ka na lisura. Kaya dili ka makaabil na ang pobre. Ang way kwarta, iso may lang mga dato, na may kwarta tinigom, nakita ang mga pobre, usahaw mo na to nakaroon. So lisod yun, pero ang kaluwasan wala'y bayad. Ang requirement sa kaluwasan walay bayad.
ang gikinahanglan maura gyud ang atong pagsunod sa kabubuton sa atong amahan. Kagristo na pinulungan ha, Matthew City, versikulo 21, dili ang tanan mag-iingon, ginugino magkasulod sa ginharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga anaa sa mga langit. Okay. Sunod, 9:1-5:2, nakatuman sa kasuguan, basaha ragod ninyo ang Roma 9:31, nga kamo wala makabot sa pagtuman sa kasuguan. Daniel 9:11, mabasa ninyo nga ang tibok Israel nakalapas sa kasuguan, mauman gani nga sa tibok adlaw ginatuyad sa Dios iyang magkamot ngadtos mga masupilon o masinupakon sa Roma 10:21, kinsa maning mga masupilon o masinupakon kanto mga taong nagpailalom sa kasuguan o ng Timoteo 1:8-10:11. Ang dili masinupakon ang tao nga kadtong nailalom sa grasya, Roma 6:14, parte kang espinido. Espinido naman ni oi. Sa ato pa, matod pa na Ekson, nga dili daw matuman ang kasuguan ng Israel daw, wagin magtuman. Ang pangutana, pulos pa sila, wala nagtuman. Kung na ay mga tao sa imong silingan, wala nagtuman, muapil na di matuman. Ay naunsa man na siya oi. Panalitan imong silingan ng awat. Mangawat ibo ka kay awa makatuman akong silingan oy. Sige manig pangawat sa akong manok. Mangawat pug ko. Lisod po na. Kung na ay wala makatuman nga tao, ayaw panundog nila nga di po ka mutuman. Ngano man tungod kay kun wala magtuman mo na masinupakon. O na karon kay ang Dios nagsulti man nga ang iyang gipangita katong matinuman nun. Katong natuman sa mga sugo mauni magkaadtong langit na nagkaraasa man ka. Ang Israel tinuod na nga naglapas sila apan ang pangutana nahurot pa sila paglapas. Naapoy nagtuman nila, naapoy naglapas. Ang mga Hudiyo naapoy naglapas, naapoy nagtuman. Karon mao gyapon. So kung sa imong nabasa nga ang Israel naglapas, unya mo apil paglapas. Nga ang naglapas impernohon man. O niya karoon ka ng lapas, impernohon man, mulapas po ka para ma-imperno ka. Anak, kadakong di malas. Ayaw panundog nilang manilapason, sundugan ang matinumanon, kay maunay mo sangko sa kinabuhing walay katapusan. At si Romeo Palma, Cagayandoro City, wala giyon musukol og dibit si Gapo. Brads, wala giyon si Gapo musukol, pero na ako iskidyos dibati karong 26, Domingo 26, online dibit ni. Ang ako daw kontra si Burlat, pero ako makailaan ng Burlat, pero gipares mi ni Pard sa puro kamatuuran nga gi-schedule mis debate karong Hunyo 26 Domingo na. O niya ang ako daw kontra si Burlat. O atangin niyo na online debate na, live na sa Facebook igsoon. So inyo na mabati na makita na Catholic bitipender po na si Burlat mga higala. Charlie Bacalso, maayong gabi niya o ni Lily Pop o usab ni Frank Lu. Mayang pagtanaw ni mo niya, no? Okay. Sunod. Ni Atay Soon, sa layan usab nga mga pangutan na matod pa niya mga higsunan, ang kami daw, ang wala daw magtuman kadtong nailalom sa kasuguan, mo'y wala nagtuman o manilapason. Pero kami daw na ilalong misgrasya, maunang nagtuman migbalaod. Atong tagaag pagtagad yung versikulo igsoon. Tanahon taro ni, tinuod pa na yung bisulti. Roma 6:14, mayang pagtanaw sa di brother John Orjales na nakaroon sa balabagan. Kumusta niya brad? Tanahon taro ang Roma 6:14, kaya mauni ang gibasihan sa iyang pangutana may gala. Nga ang nagtuman daw ang mga sabadista daw, wala katuman sa kasuguan kay sila na ilalom sa kasuguan, naay sala, apan kami daw na ilalom sa grasya, busa walay sala. Nakatuman mi. Tistingan tagbasa ang versikulo. Roma 6, versikulo 14. Nagiingon din eh. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo, sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan kundili ilalom naman sa grasya. Sa ato pa, ang sala daw di na magagahom sa tao kun siya na ilalom na sa grasya.
wala na mailalom sa kasuguan. Tinuod mangina nga kung ikaw wala na ka mailalom sa kasuguan, di na ka makasa. Unsa dapat pasabot aning ilalom sa kasuguan? Kanang ingon sa Apostol Pablo nga wala nang mailalom sa kasuguan, mao na mga tao nagtuman. Kaya kung ang tao nagtuman sa kasuguan, wala na gina mailalom. Nga naman, nagtuman na guna. Ang naglapas, maunay na ilalom. Oh, mao nag-ingon nga, you are under arrest. Nga nung under arrest ka, kay imong gilapas ang balaod. Mao nang ang dakon katong nailalom sa balaod. Unsa may nailalom, ang naglapas. Unya ang pangutana karumoni. Ang mga SDE, kaya nagtuman magsugo. Hinoon, subscribe ko anang di tanan. Di tanan nagtuman. Pero, ang nagtuman, wala na na mailalom sa kasuguan. Kaya nagtuman agad. Ikaw, na nagtiks ka ron, ikaw mo yung nailalom sa kasuguan. Ngayon naman, huwag magamutuman. Huwag matuman tayo ni mong sabado, di nailalom sa kasuguan. Sa diya nga naalalom ka, dakpunon. Dakpunon ka sa Ginoo. Dili ka dakpunon sa gobyerno. Kay ang gobyerno may galap, isang pag mulapas ka sa Bado, dili magkadakpun. Nga naman, naman tayo freedom of religion, freedom of matubadya to exercise no our faith, our doctrine. So why dakpunon? Pero, mandubag ka sa Ginoo. Nga naman, balaod na sa Ginoo. Kay Rini Tabakon, may gabi ida Brother John watching from Bayugan City. Okay, may gabi po sa Bayugan City. Charlie Bakalso, pa shout out po Bakalso family. Asa marapit na ang Bakalso na aga na sa Baroy. Tingali, kaya naman si Bakalso sa Baroy nga bago pasab nga nabotis mo. O dugay-dugay na rin. O pila na katuig mga kaing suna. No? Okay, Brother Rina Tabakon. At Manasis, SDE ko Brad, pero uyon baka nga dili pag matarungon ang tao, pinaagis sa pagtuman sa kasuguan. Oh, pinaagis pagtuman sa kasuguan. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. Galatians 2:16, tinuod na, no? Nga dili ka ang balaod sa Ginoo, ang napulo kasugo, dili niya rule nga mamatarong na to. Ang matarong na to ang atong Ginoo. Apan di po tatarungon sa atong Dios kundi ta magtumagsugo. Ha? Sa Roma 2 versikulo 13. Dili ang nagpatalingog sa kasuguan may matarong atubangan sa Dios, kundili ang nagtuman sa kasuguan mao ang pagamatarungon. Sa to pa ang tarungon sa Dios ang naay gitumang sugo. Ang way gitumang sugo di ginatarungon. Sakto ang imong giingon nga walay pagamatarungon pinagis pagbantay sa buhat sa kasuguan. Nga naman, tungon kay kining pagbantay sa buhat sa kasuguan igsuon, mao ni ang buhat sa kasuguan. Katong kasuguan nga dunay buhat, katong kasuguan sa unang mga seremonyalo, namo ti buhat. Pero ang napulo kasugo, kun imo ni siyang tumanon, tarungon kas Ginoo, o tarungon ka. Mao ni gitawag igsuon nga, dili pwedeng tarungon sa Dios ang huwag nagtuman. Kaya ang Roma 2, versikulo 13, dili ang nagpatalingo may mao'y matarong atubangan sa Dios, kung dili ang nagtuman sa kasuguan mao'y paga matarungon. Ang buti pasabot nga ang napulo kasugo dili na niya rol nga mamatarong na to. Kung makasata, dili siya pwedeng matarong na to. Ka ang rol niya maura ang pagtudlo og sala, dili ang pagmatarong. O niya ang matarong na to si Kristo, apan di po ta matarungon ni Kristo kung dili ta magbantay balaon. May gabi niya ni Ma'am Lilia Baya Diaz, no? Good evening everyone, God bless. Matul pa ni Ma'am Lilia Baya Diaz. O usab sa uban pa nga naminaw, karun na tanaw, kumusta mo diha, no? Okay, Jaguar Alima, maayong pagtanaw ni mo diha, no? Sa ato usab nga programa sa timbangan, John Bray Cabanero. So, kamudig suon na nagtanaw karon sa itong live, ay makalimutas pag-subscribe sa Tausab ng YouTube channel. Okay, awit siya ta, no? Para humanani, padayon tas pagtubag sa mga pangutana.
Salamat no og natamila sa pagparayos pagtubag sa mga pangutana may gala alam sab sa tong matigminaw karong orasa. No matud pa diri sa layan na pud nga mga pangutana tutagaan ig pagtagad. Roma 14:14 ingon si Pablo nga diha kang Kristo masaligo nako nga walay butang nga mahugaw diha sa kinaiya ni ini. Apan kini mahugaw alang sa tao nga nagunahuna nga mahugaw. Kini ang mahugaw di ay naarana sa inyong-inyong huna-huna. Ang imong utok di ay mahugaw. Basaha ang dito 1:15. Alang sa mga maputli, ang tanang butang maputli, apan alang sa mga mahugaw,
og dili matinuuhon walay butang maputli alang sa hunahuna o kaisipan may mahugaw alang sa mga SDE gibutangan pag SDE tanang butang mahugaw kay kamo mismo wala pa matarunga sa Dios. Roma 3:20, pagtanaw palang ninyo sa baboy hugaw na kay kamo mahugaw man. Salamat sa pagtubag aton tubago ni matod pa sa Roma 14:14. Ah, tontra, walay mahugaw diha sa iyang kinaiya. Sakto ba yan na? Ang nagunahuna nga hugaw, hugaw sila. Kung nagunahuna nga hugaw, apan ang pangutan na mauni, kinsa mang hunahuna nga baboy hugaw, ako di ay, nga sa Ginoo maning hunahuna. Pagsyor ba? Diba? Ang nagunahuna nga ang Dios, ang baboy hugaw dili sige dili timbangan kun dili ang Dios kay siya gasulti ana. Dayon ang Roma 14 matud pa nimo nga kami ra kunoy hugaw kay nagunahuna ming hugaw. Sa akong tubag wala mi magunahunang hugaw nga ang baboy kun dili ang Dios mismo nagsulti nga ang baboy hugaw dili kami. Roma 14:14 matud pa sa imong bersikulo pinaagi sa Ginoong Hesus masayod og masaligo nako nga walay butang nga mahugaw diya sa iyang kinaiya ni ini. Kana bitang pulong kinaiya wa gini hugaw sa iyang kinaiya. Panalitan karon ang kabaw. Ang kinaiya sa kabaw mutuna og lapo. Karon kita nga dili kinaiya nga mutuna og lapok, hugawan kita. Suko, nagpiskag lapok. Pero ang kabaw, ilang man ang kinaiya nga mutuna og lapok. Ahayahay, ganyan ligid-ligid sa lapok. Ganahan sila anak. Dili sila hugawan anak. Nga naman, ilang ang kinaiya. Sakto man ang sulti ni Apostol Pablo. Nga basta iyang kinaiya, wala hugaw. Oh, example, iro. Oh, kanang iro, mukaom na hugaw sa tao. Iya na kinaiya. Kinaiya na si iro nga mukaon og hugaw sa tao. Ang pangutana karon inigkaon sa iro yan ang hugaw sa tao. Hugawan ba ang iro? Dili. Nga naman, iya nang kinaiya. Oh. Pero kita ang dili kinaiya mukha og hugaw, hugawan kita. Napagani yung mga tribo, so, na yung mga tribo nung bitaw nga, ang ilang ganahan nga mukaon kanang baho-baho ng karne. Kanang karni bitaw nga ni abutag tulo ka adlaw baho-baho na gina maunay ganahan nila ila po nang kinaiya nga mukaon og baho-baho ang karni pero kita nga maanad perte gina mag ana digo-digo pa kita ngano man di manato kinaiya santo ba ingo sa Apostol Pablo basta kinaiya na walay butang hugaw niya diha sa ang kinaiya iya man ang kinaiya pero alang nato nga di na ito kinaiya mukaw hugaw, hugawan kita. Pero alang sa mga ilang kinaiya, oh, ila po ng kinaiya, huwag ihugaw. Oh, ako nag-iingon ha, samaan ng baboy, mutuna og lapok, yan lang. Ah, di ginahugawan sila. Ligid-ligid pa na, kaya ilang man ang kinaiya maghugaw-hugaw. Pero kita nga masayod, o kita nga wala, dili kinaiya na to, hugawan kita. Ah, maunay ipasabot ni Apostol Pablo. Sa iyong pangutana, dili among unahuna nga ang baboy hugaw ha. Basig mo sipiat ka. Mauni ang sultis Ginoo. Di na sulti na mo. Dili po na pagbuot na mo. Nga ayaw mo ka og baboy. Pagbuot na si Ginoo, ay dili na ako. Dili na timbangan nga pagbuot. Pero ang Ginoo po di po mamugos kung di ka muundang. Nga naman, papiliyon na bayan ka. Naabayan na sa Deuteronomio 30:19. Gisampit na ko ang langit og yuta sa pagsaksi batok kanimo ning adlaw nga sa imong atubangan gibutang ko ang kinabuhi kamatayon ang tunlog panalangin apan piliya ang kinabuhi aron mabuhi kay ikaw imong tibok panimalay amen. Ikaw re pili asay imong gusto pilion langit pag impierno ang Ginoo gusto nga maluwas tang tanan apan ang dili makuha sa Ginoo ang dili niya mahimo sa Ginoo maura nga ang atong desisyon iyang ilugon ha iyang ilugon ba paingon nimo nga Ginoo paimpirno ko adili oy kinahanglan nga malangit ka akong buhaton ang tanan nga malangit ka adili na ang Ginoo igsoon dili ana unsay imong desisyon patughan ka sa Ginoo
kung mingon kang Ginoo, di ko malagad ni mo. Oh, ikaw. Oh, Ginoo, papiliyon mo ko ni mo. Ah, impirno ko. Pili. Oh, narinig mo. Ankurales atin to, maayang gabi, Diabro. Kumusta ko sa akong mga kaigsuunan sa Igabay? Igabay Church, mingaw na ko ninyo mga sis and bro. Gikan to ni Ankurales atin to, nga to akaron sa gawas sa nasod. Oh, regards daw. Oh, naaman diya si Kuan, si Brother John Orjales, katanaom sa karon. Mabasa po ni mo na niya ng imong greetings. Imong kamingaw sa imong mga kiksunan o niya basi po sumangil na pong kiksunan pero imong banag yun. Kaya naman imong banag na imong mga anak pwede mingawa no? Sa atong pamilya may galang ato atas gawas nasod o niya bintaha na lang karoon kaya naman mga high-tech naman yun. High-tech naman pwede na mga video call sa imong mga minahar sa kinabuhi lahi na yun sa unang panahon may gala. Kung tuakas gawas, tuakas layo, mag-antos kas kamingaw nga di makita ang naong sa imong partner. Pero karon bisag to sa layo, makita na ang imong naong sa imong partner, makita na imong mga anak, makakuha-kuha na gamay sa kamingaw na. No? So, Jundel Mata Gundong, maayong pagtanaw ni mo niya, Brad, na nakaroon sa ato usab nga live. Kumusta po ni mo niya? Brad, salamat ka sa imo usab nga tulumanon. Bisan pa to kung dili may mga SDA pero ganahan lang mi sa imong programa kay ang imong programa wala may laban-laban bisan pa imong kauban kung musipyat maigo malanggi hapon itang tanan pulos ta mga igo. Lord Levi Gonzales, maayong gabi da bro, watching from Gingoog City. So Gingoog City, kumusta mo diha sa tigsoon nga programa? Timbangan salamat kayo nga tanaw mo tong live o niya ang atong oras murag apike naman sab. No, happy tapos mapubos tama natin sa alas 8:30 busa ugma posible magtiwas na buta sa ato igsoon nga tulumanon. Ato lang pasalamatan ato nga mga sponsor sa ato igsoon nga programa kay gumikan nila kita usab mga paray kay sa pagsimbya samtang naapay mga panahon. Bueno, sa atong pagtapos magampo ta. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit ug amahan nga walay katapusan. Salamat kaayo sa imong gihatag nga panahon nga nagkabag sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangini ang mga sponsor nini nga programa sa ilang mga pagpananom, sa ilang mga pagpanguma nga magabaton sa Ginoo og igo proteksyon sa ilang mga tanom nga malikay po sa mga dangan o maka kuha og daghan pod nga mga abot sa ilang yuta aron sab nga ang ila sa pagpangandam alas sa pagtabang sa imong buluhaton magapadayon lamang gihapon. Ang pingi ang among mga panglawas nga malikay po nis mga baladian labi na ning COVID-19. O sa uban pang naminaw karon hinaot paunta nga ang mga pulong nga among natun-an makatabang na mo Ginoo o giya sa pagkinabuhi nga labing duol sa imong tubangan o mahimong maandam kami sa imong niyang pagpadayag. Pasailua kami sa among mga sala nga nahimo among isalig pinagi lamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Amen. Bueno, sa alas timbangan sa katarongan ako si Brother John de la Piña Meganinho nga ang pagbutyag sa kamatuoran matod sa kaluwasan na panampagtibig sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Nagasalamat bing gabi, God bless, babay, versikulo lang, walang personalan. Ang tulumanon kung imbangan sa katarungan mabati Lunes hangto sa Biyernes sa matagabi sa samang takna o samang istasyon. Salamat sa inyong pagpamilya.